Importante tayo ni Pastor. May hapon na no? May hapon mo siya. Okay. Akong tinangalan sa mga langit noon na inyong gigamit nga Jehovah, sumalat sa mga saliga, dictionary o sa encyclopedia. Ang ngalan Jehovah, sayop man. O sayop o sa English, incorrect. Na akong pangutana mo ni. Kung nagwali ang isi o kamaturan, ganong iwali man ninyo ang Jehovah, na sayop man ka nangalana. Okay, dengan iwali ninyo ang tinuod, ayaw sayop. Okay, mutawag na ko, Exxon. Ayaw ibutang ang imong cellphone kay pabalikon ta kakaron. Unas tanan, kanang imong giingon nga sayop or erroneous. Tama na siya. Kung atong ibalik dito sa Hebro, wala tay mabasa nga letter J sa Hebro nga pinulungan. Kay ang letter J, dito na sa 14th century by Peter Galatin or Petrus Galatinus. Okay? Natay mga basa nga mga referensya niya na. Okay? So, kibalik, kung ibalik nimo sa Hebro, dili siya Jehovah. Now, ako sad moingon nga wala pa'y pangalan nga nakatrace sa original nga ngalan sa amahan. Wala pa. Ang naadiha igsuon sumala sa Britannica na gisuggest diha nga gitawag og Yehwe, nagisuggest diha nga Yehwe, nagisuggest diha nga Yahweh. When in fact igsuon ang Yahweh igsuon, dili ra na siya ingon nga dugay na. When in fact walay W sa Hebrew nga pinulungan, kundili V or vow. Kay ang alphabet igsuon mo ni 22 ra ka alphabet sa Hebrew nga pinulungan, kay ang Old Testament mao man ang original 22 ra ka alphabet mo giganlan nila alef bet gemel dalet hi waw sayin het tiet yud kap lamed mem nun samik ayen pi tsadik ko presentaw 22 ra, walay bawel. Ang bawel dito na sa 7th century gi-introduce sa mga Masoretes scholar. Okay? Ilang giimbento ang mga bawel, for example, letter E. Duha ka mga E, igsuon, nagadipindi sa sounds. Naay siri, o naasay gitawag nato og napay hulim, nga litra nga O. Napay gitawag natog shurik. Napay gitawag natog pata og kamis. So sa letter E landaan na ay shiwa og siri. Sa letter A as in apple na ay pata or kamis. Pero wala na sa original sa Old Testament. Kay ang language sa Old Testament nga Hebrew nga gigamit, gitawag siya og consonantal Hebrew. Duha ka klase ang Hebrew igsoon, consonantal Hebrew o katong Hebrew nga nanay bawel sa 7th century. So sa ato pa, ang Old Testament igsoon, wala siya'y bawel. Ang pangalan sa Ginoo is Yud-Hi, Vav-Hi. Okay? So, lalisunon ng word nga Vav o wow. Kaya ang wow, ang W, 11th century na nanigawas by Scaliger. So definitely, dili Yahweh, dili Yahweh. Kanama sa uban nga gagamit sa word nga Yahweh. Nasa gataw gamit og Yahuwah, nasa gagamit og Yahweh. So, mao na ang mga pag-attempt, pag-vocalize sa pangalan sa langit ng amahan nga upat ra ka letra nga gitawag og tetragrammaton. Tetra means 4, grammaton means letter. O kanang tetragrammaton nakasulat gikan sa tuo ngadto sa wala. Kaya nga atong pagsulat karon wala ngadto sa tuo, ila tuo ngadto sa wala. Yud-Hi, Vav-Hi. So, kibali, kung imo nang i-transliterate, YHVH, or, ang uban nagamit og YHWH, usbong ko, 11th century naman ang W. Now, ang uban nagbasa na nga Yahweh, ang uban nagbasa og Yahweh, ang uban nagbasa og Yahuwah, dili na siya mga original. Mga pagpaningkamot na aron ma-vocalize ang ngalan sa langit ng amahan nga gipaundang sa pagpalitok. Ang katapusan nga naglitok sa ngalan sa langit ng amahan mao si Simon the Just, more or less 200 BC, serka na, meaning bana-bana.
Now, ilang gi-interpret ang Leviticus chapter 24 verse 16 nga kung imong pasipalahan ang ngalan sa Dios ikaw pagapatsyon. So ang ilang gibuhat wala nila gilitok. Kung giunsa na paglitok wala nay nahibalo. Say for example, kung ang building kwaon nato ang paglitik sa word nga building, ang atong ibilin is BLDG. Kwaon sa tanang dictionary, kwaon sa tanang libro kung giunsa na paglitok. Ang bag-ong tubo, dili na makalitok niya na. Ang buhaton sa bag-ong tubo, ilang pamutangan og bawil. Ang uban miyon, ang pagbasa ng BLDG, buldog, bildig, baldag, buldong, baldang. Mga pag-attempt nga, unsa-una siya paglitok, mao ka na ang nahitabo sa tetragrammaton. Now, kanang Jehovah, tama ka. Ka-erroneous siya. Pero actually, tanan erroneous kay why nakaklaim karon nga original. Kabalo biya ta mo basa gamay og Hebrew igsoon. Nami Hebrew 1, nami Hebrew 2. Kabalo ako mo basa og Hebrew. Unya, based sa kasaysayan sa gitawag nato og tetragrammaton, dili na nimo siya. Daghang mga referensya na igsoon. Mismo gani ang proponent nga bugat sa mga Yahwist, no? Sa mga Yahwist kanang gitawag og Assembly of Yahweh. Kana si gitawag og Jacob Omer, mismo siya, naging siya nga 99.9%. This is the best transliteration. Bisan pag isag 99.9, wa pag siya naging original. Walay nakaklaim karong original igsoon. Sa field sa theology, bisag tibuok kalibutan, wala. Naalay panaghap. For example, Yahweh, YHWH. Ang ngalan sa langit ng amahan, di man nila ilitok, giilisan nila og Adonai. Mabitan na ubang nagkanta og El Shaddai, El Shaddai, L-I-U na Adonai. Adonai means Lord. Ang uban gibutang sa nilang Elohim. Okay? So kanang letter A o kanang letter E sa Adonai o Elohim, maunay ilang gi-insert dito sa upat ka litra. Ang uban, Y, and sunod H, gibutang nilang letter E, A. Unya, W, gibutang nilang letter E, H dayon. Meaning, gidugang na nila. Walay original igsoon. So, ginlang ko ikaw. So, kung ako'y pasultihon, why makaklaim o correct? Tanan, naningkamot. Now, karon di sad ta mo ingon nga atong panghukman ang mga ngalan nga naadiri. Na kung ang Yahweh, Yahweh, Yawa, mao pa na ang ngalan dito sa langit, na pangutan, ang anong imong nalitok? Wala man nagitugot paglitok. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12. Atong tanawon ha, aron atong masabtan pag-ayo kining nga mga punto. Okay? Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12. Naging dire. Nakaila ako og tawo nga anaa kang Kristo na pulog upat na katuig karon, gisakgaw dalang ngadtos ikatulong langit. Okay? Ikatulong langit, wala na din sa atong universe. Okay, next. 3. Og ako nasayod nga kinintawhan nagisakgaw dalang ngadtos paraiso. So dito sa ikatulong langit, tua ang paraiso. Sumpayan tas magbasa. Kung diha ba siya sulod sa lawas o wala ako nahibalo. Ang Diyos lamang ang nahibalo. 4. Og didto iyang hindunggan, asa nga dito sa langit. Og didto iyang hindunggan ang mga pamulong-pulong nga dili arang malitok o gidili sa tao ang paglitok. So ang pinulungan sa langit, dili malitok o gidili sa tao ang paglitok. Yahweh, di na pinulungan sa langit. Yawa, di na pinulungan sa langit. Yiwa, dili na pinulungan sa langit. Yehewe, dili na pinulungan sa langit. Jehovah, dili na pinulungan sa langit. Jehovah, dili na pinulungan sa langit. Tanan nga atong paglitok, dili na pinulungan sa langit. Kay kung pinulungan sa langit, nganong imong nalitok? Kay ang original nga pinulungan igsoon, gilahugay na. Ang original nga pinulungan nga dinhi sa yuta sa panahon ni Adan ug Iba, usa lang ka pinulungan. Atong tanawon ha, Genesis 11 versikulo 1 nag-ingon. Og ang tibuok nga yuta o tibuok nga yuta may usa lamang kasinultian ug usa usab ka pinulungan. Mao ning pinulungan nilang Adan. Unsay nahitabo aning pinulungan nilang Adan? Versikulo 7. O mari kamo mga naog kita og lahugayon nato ang ilang sinultian.
Kaya nga naman, gusto nila abtong langit. Himo sila og Tower of Babel. So gilahugay sa Ginoo ang sinultihan. So ang una nga sinultihan, usa ka sinultihan, nalahugay na siya. Okay? Follow up, Igsoon. Nawala siya? Okay. Gusto na ito nga mo follow up ba? Tawag Igsoon balik, kaya atong tagaan o follow up ang imong pangutana. Pero walay original karon. Walay original karon. So lang ka, wapay mo claim karon og original. Kanang mga pangalan ninyo nadunggan, mga panaghap na kana siya. Now, ang pangutana mao ni, unsaon man pagtawag, walay problema nang yawa, yewa, yawi, wa mi nagkundinar ana, pero tawag siya sumala sa pagtawag so lumalangyaw. Okay, nibalik atong tagag panahon. Lo, go. Lahi na sad nga caller. Okay, atong kadyot lang ha, ako sang basahon ang usa ka bersikulo aron dili mahang. Kining gitawag nato unang hari kapitulo 8 verso 43. Lami unta tug wala ka ni Hawa igsuon kay gusto ko ipapaluap ta ka. Kay nganuman daghang gud ga claim ana nga mo nang original. Pero kay nawala naman ka, sige na lang. Mamati ka diha sa langit nga imong puloy-anan og buhata sumala sa tanang mga pagtawag sa lumalangyaw kanimo. Tawaga sumala. Kung sa mga nitibo gitawag siya magbabaya, walay problema. Kasing-kasing lantawon si Ginoo, dili ang imong baba. Unang Samuel 16:7, Samuel ay pagtan-aw sa iyang gitason o iyang barug kay ang Dios wala maglantaw sa gawas kundi sa sulod. Mao sa nagngalan-ngalan ta pero ang imong kasing-kasing wala diya sa tubangan sa Ginoo. Bueno, atong dawaton ang usa ka caller.